Buntag sa tanan. Ay buntag. So karon gisaulog nato ang kapistahan sa mga kalag. Muning adlaw diin atong gipasidunggan ang atong mga mahal sa kinabuhi nga miuna na kanato. So kung balikod ang tema, gitawag kita sa pagpaminaw ug pagtuo nga si Jesus mao ang paggabanhaw ug ang kinabuhi. So kita karon gipahinungdan, gipahinumduman nini nga tema nga kung motuo o maminaw ug motuo kita nga si Jesus mao ang paggabanhaw ug ang kinabuhi natay assurance. Kita karon nga naapa nini nga kalibutan. Kalibutan nga magubot. Kalibutan nga bisan tuod puno sa kasakit apan nagyapon ang kalipay. Dili angay nga magpasigarbo sa atong nakabuot nga kalampusan. So kita karon dita kini ang manghinambog sa atong mga nakabuot, sa mga accomplishment, sa atong dungog, sa atong pagkakita. Dito makaingon nga ako kining naangkon sa akong kaugalingon nga kusog, sa akong kaugalingon nga pagpaningkamot, o sa kaugalingon nga abilidad, o kaugalingon nga diskarte. So di ta makapahinambog nining tanan nga atong nakabuot karon. Tungod kay dili kita mahimong kita karon. Usahay ang uban sa ato tingali agibaso lang atong mga ginikanan o atong mga kaapuhan. Tungod sa atong kinabuhi karon nga makaingon ta nga dili ta komportable sa atong kinabuhi. Apan atong unahon-naon nga kining tanan pamaagi sa Ginoo kung sa atong tan-aw nga mura og napihigta sa atong pagkakita tungod sa atong mga katigulangan, mao ni atong challenge para atong makabot ang atong gitinguha sa kinabuhi para kita mahimong kaymutan sa Dios. Ang atong mga challenges, atong mga kalisod mao ang aghat kanato sa pagpaningkamot aron kita mahimong magmalampuson sa atong kinabuhi. So ang tanan nga ng labay, grasya sa Ginoo. Kining tanan utang nato kini sa miuna na kanato. So kining tanan nga atong naangkon karon, utang kini kanato sa mga atong mga katigulangan nga niuna na kanato. Their legacy, samtang buhi pa sila niini nga kalibutan. Muni ay lang gibilin kanato. Bisan tuod makaingon nga dili tanan maayo, apan kanang tanan maayo nga purpose nga gihatag sa Ginoo. Ang ato usab nga tahas karon samtang kita buhi pa. Nini kalibutan mao ang paghimo usab sa mga butang nga atong ipasunod sa atong mga sunod nga mga henerasyon, sa atong mga anak, sa mga apo o sa apo. So mo ang atong tahas karon, kita nga mga buhi pa karon. So kita'y maghimo og maayong legasiya kanila nga atong kabinlan sama sa mga apostoles nga bisan og pila na kaanyo sila namatay, apan hangtod karon ang ilang ngalan ato gihapong gitamod, ang ilang mga paghago wala makawang kay ato gyapon silang gipasidunggan hangtod karon. So kita usab sa atong part, atong pagabuhaton kini nga mga gawi para usab mapasa nato o mahimutang ipasigarbo sa atong mga umaabot nga kaliwatan nga mao ni ang atong gibuhat samtang kita niya panining kalibutan. Ang pangutana, unsa man ang buhing legacy
o legasiya nga angay natong ipasa sa atong mga anak ug ngadto sa atong mga apo. Kanang di gid malimtan nga makaingon ang atong mga kaliwatan nga kung dili patungod dadto ni Juan, ni Lulo, ug di patungod ni Lula, dili kami makabaton og kinabuhi nga sama kanindot karon. So unsaon man may atong ambit sa ila o atong ipasa sa ila nga mahimong chain ba sa ilang kiniang kabilin nga dili maputol ang ilang gikan sa ato hangtod sa umabot nga kaliwatan, dili maputol ang ligasiya. So usa ni ang mga virtues. So kagahapon ang ebanghelyo mahitungod ko sa Sermon of the Mount. So mga virtues nga kinahanglan batunan sa usa ka magtotoo. So simple virtues. Sample ini ang pagkamatinabangon, paghigugma. So daghan kay mga virtues nga itong ipasa sa atong mga anak, mga apo. Usa pa'y ngalan na apo sa apo. Ato nang ipasa sa ila. And then, kining mahinimbahon, mo gini ang tinubdan sa atong pagkinabuhing Kristohanon, sa atong pagkahinimbahon, ma-develop ang atong mapabsanon, maluluyon. Kay kung dili ta kanunay simba, na usaha man nato pag-develop sa atong maluluyon, mabsanon, nga wala man tay simba, wala man ta nakabati sa pulong sa Dios. O labaw sa tanan diha sa atong pagsimba, ang atong pagtuo ug pagsalig sa Ginoo na develop kini. Tungod kay sa ato nang gibalik-balik pagpakabati nga ang pulong sa Dios mas hait pa kaysa bisan unsang espada nga duhay suwab. Mudulot gid ni. Sahay tingali at dako pa ka kining baga pagay kubal ang atong kasing-kasing apan sa sige natong paminaw sa pulong sa Dios madutlan da gid ni nga kubal manipis hangtod mudulot gid ni sa atong kasing-kasing. So isa lang gyud ang atong himuon mao gyud ang paghatag o paggahin sa adlaw sa atong pagsimba. Our bishop always remind us, Sunday is a Lord's Day. Sa muna ang simple kayong linya, apan usahay atong mabaylo ang atong Domingo sa ubang mga butang. So pagtuo ug pagsalig sa Ginoo. Sa atong balikon diya sa Proverbs 3:5-6, salig sa Ginoo sa bug-os mong kasing-kasing. Ayaw gayud pagsalig sa imong kagalingong kaalam. Hinumdumi siya sa tanan mong pagabuhaton ug tultulan kaniya sa matarong nga dalan. So bisan pa og unsa nga atong naabot gikan sa mga ligasiya nga atong nadawat o atong nasunod gikan sa atong mga katigulangan, gikan sa atong mga kaapuhan, atong hinumduman kanunay nga ang atong pagsalig diha ra gyud sa Ginoo, dili sa atong kaugalingon. Kinahanglan ang atong ulo kanunay mintinado kini nga dili mo taas, di mo dako. Kay delikado kung mo dako ang atong ulo. Kay kana na tubig, hydrocephalus. So kinahanglan nga magpabilinta nga mapabsanon. Si Kristo maoy mutubo sa atong kinabuhi ang atong kaugalingon mo paubos. So di ta mo overtake sa Ginoo, di nato but-an ang Ginoo. Usahay atong but-an ang Ginoo unsay gusto nato mo'y mahitabo sa atong kinabuhi. Usahay niya nga paglantaw masimplang ta kay ang Ginoo dili mo conform sa atong mga pamaagi. Labi na kung atong pamaagi maghatag og dalan nga kita mahilayo gikan kaniya. So in Hebrews 11:6,
kay naghisgot kay mahitungod sa pagtuo. Without faith, it is not impossible to please God, because anyone who comes to Him must believe that He exists and that He reward those who diligently seek Him. So muni ang pagtuo. O kini nga pagtuo, ato ning ma-develop through sa atong constant nga pag-attend sa atong misa. Sa pag-attend matag Domingo, pag-attend matag Bible study, pag-attend matag midweek service. So matag tigom diya sa simbahan, mauna ang makapaligon, makapalaom sa atong pakigrelasyon sa Ginoo. So unsa may timailhan nga kita wala pagyud naka-intra diha sa naka-intra diha sa kiniang pagdasig ba? Kadang wa pagid ma-motivate pag-ayo ng atong kasing-kasing. So isa sa ilahanan niini mao gid ganaang di taganahan og attend sa mga pag nagtigom gathering sa iglesia. Kanang daghan ta kay mga pasumangil nga mga scapegoat nga diin mahimong ma-justify ang atong dili pag-attend sa atong panagtigom. So kung ingani nga atong napagyapon ta diyan nga kinaiya, so atong idubol time ang atong kinabuhi nga mahimo tang sound nga mga Kristohanon. Mga Kristohanon nga dili paong-paong, kung dili Kristohanon nga nagsiga kanunay ang kalayo sa kasing-kasing sa pagpaminaw sa Ginoo. Bisan og balik-balik nga pulong sa Dios, balik-balik nga wali, balik-balik nga pagtulunan, dili ta mapura tungod kay mao ni ang atong kinabuhi. Balik-balik ang atong pagkaon sa lawas og dugo ni Kristo, mao ni ang nagpalig-on sa atong kinabuhi. Di ta mapura kay paras bitaw sa pagkaon sa tong lawas. Balik-balik man ang pamahaw paniud to panihapon isnak. Pag-augma mao gihapon, balik-balik ra gihapon. Nganong dili man ta mapura magkaon tungod kay mao na ang atong kinabuhi. Mao na kung di ta mukaon, maniwang ta, magluya ta hangtod ilubong ta tungod kay mamatay man ta. Sumugyapon na atong espirituhanong pagkinabuhi. Balik-balik ang mga pulong nga atong ginabati, balik-balik ang mga pag-auhag kanatong tanan apan sa gihapon mahinang punta sa pagpaminaw niini tungod kay kini mao ang atong kinabuhi isip mga Kristohanon. So kinahanglan mao ni ang atong mahuptan nga pagtuo. Ug sa atong gospel karon in verse 24 nga nagingon, I am telling you the truth. Those who hear my voice and believe in Him who sent me have eternal life. Sa mo ni ang atong ibanghilyo gipadumduman kita. Nga samtang buhi pa ta karon, giawhag ta nga maminaw og motoo nga si Jesus mao ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. So, para sa atong mga katigulangan, ang mga lula nga wala na, imposible man sad kay sila nga wala sila makabati sa pulong sa Dios. Kay nga atong usa sa atong nasod, free man ta, Christian pa gyud. Imposible nga wala sila makadungog mahitungod sa pulong sa Dios. O nagkinabuhi sumala sa kabubuton sa Dios. Kung nagtuo sila, then na sila gitawag og eternal life. Hangtod karon, buhi lang gihapon sila. Wala sila ingon nga nagpabilin sila dito sa lubnganan, kundi nagpabilin gihapon sila hangtod karon. Buhi gihapon sila hangtod karon uban nato. So mao ni ang atong gihuptang pagtuo nga atong mga loved ones uban ka nato karon. Tungod kay
nakabaton sila og kinabuhi o eternal life, kinabuhing walay katapusan. Og dugang pa dinhi sa matagtangbong nato sa misa sa Eucharistia sila uban kanato. So kay karon ilamang adlaw ato silang pasidunggan karon nga mga panahona. Kay ila maning adlaw sa atong ihatag kanila ang tanan nato nga mga back subject kaniadto. Atong mga pagbasol kanang wala nato pagpasaylo sa ila. Wala ta nangay pasaylo sa ila. So karon ang atong panahon diin ato sila mapasidunggan kay ila mang adlaw karon. O kay ila mang adlaw atong i-maximize karon ang atong paghatag o pasinog sa ila, pagpasalamat sa ila sa mga ligasiya nga ilang gipasa nganhi kanato. So sa gikayon ko kaganina, utang nato ang atong kinabuhi, utang nato atong kahimtang karon sa mga tao nga atong gimahal pag-ayo nga niuna na kanato. So, ang atong pagsimba karon dako kahimuan. So, mahimong walay bili ang atong pagbisita sa simenteryo karon. Tungod kay sila, ang ilang lawas, tuwa sa simenteryo. O pila na katuig sa gilubong, so wala na ilang lawas dito, naldugta na. So, di na sila makabati sa atong mga, unsa atong ipangsulti. Apan, ang sakto nga venue nga diin ilang mabati ang atong pagpasidungog, pagpasalamat, mao kini ang pagsimba, ang pagtambong sa Eucharistia. Kay diha sa Eucharistia ato silang gikauban, ato silang nasa sa atong palibot, nagtambong sila sa atong paghimo nining lamisa sa Eucharistia. So muna nga karon atong pasidunggan pinaagi sa paghalad dato sa atong kaugalingon ilabi na sa pagdagkot sa kandila nga moy atong simbolo sa atong pagpasalamat sa ila, pagpasidungog sa ila, sa pagdumdum kanila sa dihang sila uban pa kanato. So nga atong mga natagyandam diha nga mga kandila. So ato nang pagadagkutan o atong ibutang diya sa atong butanganan. Kini nag-symbolize kini nga ato silang gihandom o gipasalamatan sa mga maayong butang nga ilang gipasa nganhi kanato. So at gihangyo ang tanan sa ang mga ushers nga mag-distribute sa mga kandila para atong pagdagkutan o ato kining ipahinungod kanila.